Syudad sa Mandawi may omol og monitoring system. Kinayaron na matutukan na mga reklamo bahin sa pagpangapod-apod sa labing kontrobersyal nga social amelioration program usa. Nasayran nga adunay pipila ka mga tao ang wa pa makadawat sa maong hinabang. Ani ang report ni Nico Sereno. Midagsa ang mga tao kaganiha sa buhatan sa Mandawi City Social Welfare Services. Silang tanan may buot ipaabot o ireklamo kabahin sa pag-apod-apod sa SAP sa kabarangayan. Nagtinguha unta sila nga makikistorya sa personnel sa opisina aron mangayo og katinawan. Kining mga construction workers gikan sa kauluhan natanggong sa ilang project site sukad pa sa quarantine period. Suma pa, gipasa-pasa na sila sa DOLE ngadto sa DSWD ug CSWD apan wa gihapoy tubag kung makadawat ba sila og SAP. Malaking kumpanya daw, dapat daw ang company namin ang nag-aasikaso daw nito para daw mabigyan kami ng tulong. Ngayon nga, nag-asikaso na nga kumpanya namin sa DULE at sa SS na hindi naman na-aproban. Kaya ang tanong ko kung saan kami pwedeng humingi ng tulong na magkaroon kami ng ayuda. Si Lola Dailinda, SAP beneficiary gyud unta, apan wala makaklaim atul sa distribution kay nanganak ang iyang bata. Unya wala na kuno gihatag ang kwarta kanila nga gamit unta kaayo sa ilang panginahanglan. Unsay akong ihatag og palit og tambal sa akong anak na ako akong critical siya sa Soto. Luoy kayo, sir. Wa pagi kasakyan in taon sir napak may gibuhing mga bata. Musurbi lang untang taga DSWD sa amuang sitio. Kaya ron kami masurbi nga makita siya sa among sitwasyon gud kisa di angay tagaan nga sa mamasin mi nga sa ikadong hugna ning pagpanghatag matagaan na yung taon mi. Kaya karon mohangyo sad ko na naa sa ko diri kay mangayo sad mig bugas kay wala ning taon mi gilungag. Ug pakapinan na punot ang ila gatas kay nagtutoy na intog lanot akong anak. Aminado ang City Hall daghang reklamo kabahin sa SAP. Si Mayor Jonas Cortez pinaagi sa iyang social media account mitataw nga nasubo siya niini. Matud pa, dunay barangay grievance machinery aron mo atiman sa mga sumbong kabahin sa programa. Dili mutugot ang mayor sa pamintaha ug pangabuso maong miawhag siya nga magmatngon. Kung naay binuang nga makita, kinahanglan yung tugbagon sa mga opisyalis nga nagkuan ani. Pwede sa barangay o katong sa DILG. Gimanduan ang CSWS nga itugyan ngadto sa CIDG ang master list aron masuta kung dunay illegal nga nakadawat sa kwarta. Ang CIDG mao'y mo imbestigar sa mga kuano kanang ug unsay makita nila didto nga mga naaba sila makita nga mga unsa ba katiwalian sa pag i-distribute o pag-listing. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.